Mayong adlaw mga idol, aniya na sad ako sa akong trabaho. Kay nag-spray ko og sagbot sa akong palibot sa akong balay kay grabe naman labungan niya. Wa ko'y panahon muguna kay daghan ko kay trabaho niya. Daghan naman ni kayo kinahanglan isprehan na lang ni nako aron madali og makatipid ko sa akong oras kay grabe nang labunga kinahanglan na jud ni isprehan. Kay kung gunahan dili pa mahuman og usa ka semana ni akong gunahon kay dako man lagi ni akong likod balay unya kinahanglan malimpyo kay mas maayo ang limpyong nga silinganan o palibot sa balay kay init ra baruno unya daghan kayo mga hasa ato mga silingan kasi og mosunod diri sa atong palibot dili na ato mahibaw-an mao ni nga kinahanglan limpyo ni ato ang palibot sa atong balay kay aron nga walay makasuksok nga halas dinhi. Mao na ni mga idol o naglimpyo na ko ani kay nag-spray pud ko ani kay aron nga mausa ra ka mag-spray ko sa akong backyard garden kay akong i-getway rin na para sa akong maabot nga pagtanom kay hapit na baya ulan siguro kay min nabayaran pagkasunod-sunod na ting-ulan ka na. Ting-ulan na mao ning kinahanglan akong i-irrigate ang garden para ako lang tamnan niya. Usa ko matuo sa akong garden, yung mga spray didto, ako sa ning spray ni akong likod. Diri sa akong kamali kay na grabe na yung labunga unya kung pasagdan lang nato ni magdahan og kalabong unya delikado kung naay mosuksok na mga snake ba. Isud na ako na isprayhan. Kay labong na jud tayo mga idol kay wala ko time sa pagguna kay busy kayo sa akong mga baboy labi na kay naibaong nanganak nga baboy. Ang akong oras maubos na mahurot na lang dito nila sa pagbantay. Oh, tan-awa mga idol grabe na yung labong na akong likod sa kamalig. Nya oroy og simba ko di ko mahibaw-an ay has musud ani na impas ang tanang utang na. Labong kaayo kinalabongan. Kaya kung ako ning gunahan dili man ni mahuman so sa kasemana di pa ko mahuman ni tubo na sa akong gigunahan. Manang nag-decide ko nga mopalit na ako medisina nga pangmatay sa mga sagbot aron kausara tipid sa oras tipid sa panahon kay kung maguna di matabang ni mga idol kay daghan na baga sa kayo ang among ang mga sagbot mao ni mao na ni akong trabaho karong adlaw mang-spray ko sa akong palibot sa balay unya din sa akong backyard garden kay anong mahuman dayon kay samtang init pa wa pa muulan ako nang isprayhan ni ang akong garden sad kay aron nga andam na abot sa ting-ulan dito na matik tanom dayon kinahanglan ani na lang inani ang akong trabaho kaysa wa mo ko laing masugo ang akong mga anak kay wala man pud kay trabaho man sad matik ang inahan ang pobre inahan ang magtrabaho sa trabahong malaki man o mababay trabahoon tani kay wa man ko laing masugo kamo ba mga idol kaya ninyo yung trabaho ay ako kaya kana ako ni kaya nun ako ni kawa man ko laing masugo mo tanawa og sa kalabong unya oroy simba ko nay hase mosuktok ana nya di nato isprehan dili nato limpyuhan mas maayo man dito maisprehan ka mga mata mga masagbot ya makita na nimo dali ra makita nimo kung naay may kung naay mga nanoksok nga sagbot o man